Sa kabaguhan sa quarantine status sa siyudad Sugbo, may kabaguhan na unya sa estado sa mga pagpadagan sa pampublikong sakyanan. Ang mga taxi drivers nga wa kasud sa siyudad mihangop nining kalambuan aron mas matabangan sa ilang panginabuhian. Adunay live report si Nico Serino. Nico. Yes, Lan, ining kabaguhan sa quarantine status sa Cebu City giatkan sab kining mahitabuon niya sa mga public transportation. Dinhi sa barangay Subang Dako, Mandaue, dapit lang gyud sa boundary padung sa syudad sa Sugbo, taas ang linya sa mga taxi driver nga naghuwat sa ilang turno nga makakarga og pasahero. Wa na sila makabiyahe sa Cebu City sukad nga gipaubos ang syudad sa Enhanced Community Quarantine ug Modified Enhanced Community Quarantine. Makapamasahero sila sa dakbayan lang sa Mandaue ug Lapu-Lapu, ingon man Konsolasyon. Sa pagpaubos na unya sa Cebu City sa General Community Quarantine o GCQ sama sa Mandaue ug Lapu-Lapu, malaumon sila nga makabalik na sa syudad. Lahi ito nga way Cebu City. Ano man sir? Kay mura mag-ari ang among fishing ground diri ba sa Cebu City. Daghan kag matuyukan dito. Matud sa mga drivers, gipaubsan man kuno ang ilang inadlaw nga abang apan usahay makuwangan gihapon ang ilang kita. Kay di kaayo daghan ang mga pasahero. Murag ararang na yun na, sir. Kaya makasuod na Cebu City. Kung labi na kung nanay dunggo ang kuwan, gining pier. Ang airport na murag mararang na. Si Zaldi naabtan namo nga nagkandusingot kaganiha padung sa pila sa mga taxis sa Subang Dako. Naglakaw siya uban ang iyang mga anak gikan sa Kasambagan padung sa Subang Dako aron makasakay lang. Lisod ay, lisod. Okay, mga kalisdanan nga muna sinatin sa Commute. Mag-taxi ka. Gawa sa taxi, kutob lang sab sa boundary sa Mandaue ang modern jeepneys ug mu-U-turn na sila kay di makasud sa Cebu City. Hayan, makabalik na sila sa syudad kung ma-GCQ na kini. Gipaabot pa lan ang guidelines nunot ning pagpaubos na sa GCQ sa Cebu City kabahin sa public transport. Apandaan ang gipahibaw sa DOTR sa LTFRB nga sa paghigayon ma-GCQ na ang syudad tugta na unya ang mga buses ug ubang matang sa public transport sama sa modern jeepney ingon man taxis sa dakbayan sa Sugbo. Lan. Salamat, Nico Serino.